Sir, may ngunto din yung tanan, sir. Ako rin si Bino, sir. Gisugo ko ni Mayor ba kung mata ko qualify kung kinsa to'y na vaccine na, vaccinated na. Kinsa may na vaccine na siya, sir. Nakay vaccine. Kinsa to'y vaccinated na. Pagawas na, sir. Gisugo ko ni Mayor, sir. Pagawas na yung card, sir. Kas na, sir? Palihog lang tag pagawas yung card, sir. Kay iko na ko. Ha? Ako na ako, sir. Magano sir ka nagsikandos? Gapon ba sir? Bago ba dyan na? Sige, muha gina. Oo. May lisensya. Naa dayon. Wow. Sugo ra ko ni Mayor. Salamat sir. Salamat. Sir. Dos. Sir, may gabiin yung tanan sir ha. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ako lang di ko onda ng kuan sir. Abang ang bangko sir, 20-20 sir. Paano ko daan? Ha? Na mga ni Dre. Paano lang ako daan sir ha? 20. Magaling kang kupal ka. Sinsiyo lang, sinsiyo. Ha? Sinsiyo lang. Una ni, amuha ni Dre. Sa kong lolo ni. Ya sir, paliog lang ko sir be. Sir, may ngunto din yung tanan, sir. Ako rin si Bino, sir. Gisugo ko ni Mayor ba kung mata ko qualify kung kinsa to'y na vaccine na, vaccinated na. Kinsa may na vaccine na siya, sir. Nakay vaccine card, nakay vaccine card. Gisugo ko ni Mayor ba muhatag ko qualify kinsa to'y na vaccine na. Dito. Nalay pakita lang card. Magaling kang kupal ka. Ha? Oh. No. Mo gini. Oo, ako na. Fully vaccinated na ka? Sikandos ani? Sige. Ay mo ha. Picture ay mo ha. Imo ha, ma'am. Imo ha gina sir? Oo, ako na. Sasa. Pakita lang card sir. Asa? No. Imo ha gini? Imo ha ma'am, imo ha na ma'am? Imo ha sir. Ako ang i-picturean sir kay requirements ko sa mga sir. Sikandos ani siya? Kana imo ha sir? Dinodi nyo ani fully na nyo ha? Ako ano sir? Sige, congrats niyo sir ha. Mayo kay napabaksin nyo na. Importante kay na sir. Salamat sir. Congrats niyo. Sir, may hapon din yung tanan sir ha. Sati. May hapon din yung tanan sir. Ako dahil si Bino sir. Na ako diri ron ba mahatag tag palipay sa kinsa to'y vaccinated na. Kinsa to'y vaccinated na. Pagawas na sir, gisugo ko ni Mayor sir. Pagawas na Magaling yung kang card sir. kupal ka. Kas na sir? Palihog lang tag pagawas yung card sir. Kay iko na ko. Ha? Ako na ako sir. Di na pwede sir. Imuha ni sir? Sir ako na ako sir. Oo. Kani imuha gini sir? Bago ba dyan na sir? Magaling kang kupal ka. Gapon. Imuha ni sir? Mana mo si kanto sir? Fully vaccinated mo? Xerox, pwede nag-Xerox dito lang? Xerox na mo kay Xerox sir. Sir, wala ko sir. Ikaw, mana ka vaccine? Asa ko ni mo ha? Tinuod ni mo gini? Ako lagi na lagi sir. Asa mo ka nagpasikandos? Para sa Island Central. Ha? SM. Bago ba yun sir? Tinuod din ay mo gina. Sir, salamat sir. Advance Okay, Merry Christmas sir. palipay. Okay, advance Merry Christmas. Inyo gini sir? Ako na. Imo ha sir, kinsa pa nandra? Okay sir. Congrats Salamat, sir. Congrats niyo sir ha. Congratulations sir. Congratulations ya. Salamat sir, napabaksin kami sir ha. Maayo kay na nato sir. Congrats niyo sir. Salamat kisa na sir.
Sir, may hapon din nyo, sir, ha? Ako na si Bino, sir. Bino ang among pilido, sir, nya. Naari ko dire ron para muhatag og palipay. Isugo ko ni Mayor. Di totoo yan. Kung kinsa to'y vaccinated na, sir, kay tagaag palipay. Ako sir. Ako sir. Pakita lang card nyo, sir. Palihog lang. Nay palipay ni Kwan. Ha? Nagapon na sir. Imuha ni? Oh. Ako na sir. Pag ano, sir, ka nagsikandos? Gapon na sir. Bago ba dyan na? Sige, imuha gina. Oo. Naa. May lisensya. Naa dayon. Sugo ko ni Mayor. Salamat, sir. Imuha. Salamat. Sir. First dose. Dili na pwede first dose, sir. Kani, second dose ni? Oo. Ya, nyo ha. First dose na. Okay, second dose na. Okay, sir. Congrats ka, sir. Congrats ka sana. Mayo kay nagpabaksin na mo. Oh, kayuhan na nato na. Salamat, sir. Congrats, sir. Salamat ka sana nyo. Sir, may gabi din nyo, sir, ma'am. Kanang ako day si Bino. Sugo ko sa Mayor, dire. Di totoo yan. Vaccinated na, dire. Na-vaccine na. Ha? Nakabaksin ako. Naka-vaccine card? Naipalipay si Mayor na to sa mga naka-vaccine na ba? Asa yung card ko, napakita ko na. Magaling kang kupal ka. Imuha, gini? Fully vaccinated. Okay. Kamo, wala pa mo ka-vaccine? Ha? Apoy, bakit? Pero di mo sa kadilikon. Taga-asa mga, sir. Tara, palipay ni Mayor, gisugor ko. Iyo, sir. Namoy ko, sir. Argaw niya, sir. Vaccinated na ka, ma'am? Magaling kang kupal ka. Pan-hour ko card, ma'am. Pero di ako masawi yan naman. Hindi ka naman sa naman. Asa ka naka-vaccine na ni, sir? Sa Mandawi. Mandawi? Ateneo. Second dose na ni. Picture, ay mo, ma'am? Asa ko na, ma'am? Picture, ma'am. Magaling kang kupal ka. Sugor ko sa Mayor ba nga? May kwan. Imuha, gini, ma'am? Second dose na siya, ma'am. Congrats, ma'am. Congrats, may ginagawa-vaccine, sir. Congrats, sir. Congrats, sir. Congrats. Salamat ka sanan. Salamat ninyo. Salamat. Sir, may gabiin yung tanan, sir, ha? Kanang Parang may naamoy ako hindi ako maganda. na di ko daan ng kuan, sir. Abang aning bangko, sir. 20-20, sir. Paano ko daan? Ha? Naana mo ani, sir. Paano lang ko daan, sir, ha? 20. Sinsiyo lang, sinsiyo. Ha? Sinsiyo lang. Una ni, amo ani dire. Sa kong lolo ni. Magaling kang kupal ka. Sir, palihog lang ko, sir, be. 20 lang. Nani abang dire. Wala siguro to sila naningil, guro. Tapulan to maningil ang isuon. Para pumidiri din dugay na bisigi ko diri. Sige, sige. Ako lang nun, sir, ha? Balik lang ko, sir. Salamat, sir. No, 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 no. A few moments later. Kinsa man to? Walang awat ha? Walang awat ha? Walang awat ha? Ako ni uli nyo. Reklamo sila. Wala na. Prank rapid daw, sir, ay. May camera, sir, ay. May video. Apel na rin.
Kagras sir. Sino yun? Sa camera. Ibumit ako, nakala ko ate. Naubo, tisoy kayo din. Tisay na hay sa camera. Yo, salamat kay sa pagtan-aw mga kabino nga hinaot nga nalingaw mo sa video nga amo gimo mga kabino. Sa tigana magpa shout out dyan, just comment down below guys. Og shout out ko ni Maria P. Pabriag Cañete from Cogon Pardo, ni Mark Jan Tirado, Ryan Dulce, Ray Emmanuel. Shout out, love you sa inyo guys. Shout out ko ni Jason Dukay, ni Christian Kadongog, Frank Pusok, Lapo-Lapo, drop you. Shout out ko sa atong videograph. Huwag nang kalimutan mag-subscribe, mag-comment, and mag-like sa bago naming video ng i-upload. Dapat update kayo. Yo! Paliw kong share. Ay, Bino! Ay, Bino!